Pag-asa, mibuti ang mas init nga temperatura ang masinati karong buwan sa Mayo ug posibleng 32 ka mga probinsya ang madeklarang apektado sa Huaw, lakip ang Bohol, Cebu ug Sikihor sa Central Visayas. Sa meeting kagahapon, kauban ang mga opisyal sa Dakbayan sa Sugbo, si Pag-asa Mactan Bureau Chief Oscar Tabada miingon nga sa sunod buwan posibleng mosaka ang temperatura gikan sa 38 hangtod 39 degrees Celsius. Si Tabada mibutiag nga ang El Nino ni atong tuig 2010 moderate lang apan lahi na karon sanglit miabot na sa 37 degrees Celsius ang temperatura. Ning pagbalita, ang Cebu City, probinsya sa Sugbo ug probinsya sa Bohol mideklara na og state of calamity aron magamit ang pondo alang sa pagpalit ug pagkaon, tubig, mga gamit, mga liso, school supplies ug ubang tabang alang sa mga pamilyang apektado sa El Nino.